ay may buntag ka natong tanan di ano. Gikan nitong pila ka adlaw nga wala mi nakadunggo mao na ning bangka nga akong gihulat. Karon kay nidunggo naman eh. Nya tong na Domingo ang pagkadunggo ako ni paspasan og abwa dire kay basi maabtan tag kahayag ani kay hayag na ra ba jud tuod. Nya Domingo pa jud ron minus pa yung buyer. Mo nang di jud ta maglangan-langan ani. Mo nang dali-dalion ta ni. Kay ubay para ba jud ni mga isdaan ni. Mo na sa di magdugay. Ako sa nang gikuha og tubig. Mo na to. Kuha na ni salom na ang bida. Kung napansin ninyo na yung mga sulupin na green, na yellow, na pula diha, lahi magud ang mga tag-iya pinadala magud ang uban. Og isa pa nganong makaingon mo nga nganong nakabalot og sulupin, ituyo na sa mananagat kay sa lawod pertin lagko ag mga balod para inig bagyo-bagyo dito inig balod-balod to dili na sa magasgas mao nang gibutang na sa sulupin diha. Og pagkahuman, siyempre unsa pa resulta, mao na ni. Mao na gihatag sa mananagat sa tulo ka bangka. Siyempre yung saom nato na ato jud na ibaligya kung nagkutkukot diha mo ng buyer. Siyempre ang makaapas ng presyo makapalit jud oy. Pero hindi ka apas og presyo tungod sa kamahalan ng tulay kay tag 260 ang tulay karon mudagan oy. Ona ato jud pagtubar nila. Kay usay pagbarato bitaw halos pangayo pud ang atong isda. Og na isa ka buyer mo na kursunada kaayo nga dili na yung mag-alangan-alanganin mo din ay nakapalit sa muhang isda. Siya may taas-taas og presyo diha ang uban ato ang dagan na. Siyempre kinahali naman sa pay ending ana na. Balanse dayon kay di ba lali magtrabaho na wala tay madawat. Ana ang tirada na mo so akong gihimo diha panguha na nako ang asang mga halin ana kay amo jud ng bahinon og tarong. Kung napansin ninyo giisa-isa niya naghatag kaya ako magunang gipungutan na asa ang halin sa pirit diha, asa ang halin sa tulay diha. Kay lisod na makupitan ta. Pero wala sila kabalo, manan ako nagituok na. Ako na nag-imbas na mayo. Ang nabutan na sila, limpyo na, diretso na balanse. Di ba? Ano lang kasimple. Muna, ako po na ipakita sa atubangan kung saan pagbahin ang mga kwartaha. Tanawaran ninyo. Imo na. Imo ni. Ano na ako natanaw ginapakita ko lang para fair play ba fair play sa wala sa kabalo na gisipti na uban na ang ilang nakita mo na pre ako gibida di alangan magpaalas ta di ba ako yung dali-dalion ni kaya akong amigo tuwa na sige na to panawag dito nga mag-adto na kay Domingo ra bang rong adlaw sige na to panawag dito nga magtagay na lagi siyempre sa di madugay kung sa pamatong walaton diya kay wala man trabaho tuan ang bida tuan tagay na kay piti ng uhawas kamel unang isa pa na nang dali-dali ko kay lay pa di ato mga tas napakoy pailila sa inyo kaning ako mga amigo nga taga Puting Bato kaning nakaputi ang iyang trabaho ani nagapamaligyan ig bateri sa sakyanan, sa pambot, sa motor, bisa usang bateri. Kung gusto mo palit, adto lang mo sa kalumpang diri sa Puting Bato. Likod ani Petro na ayang balay diya. Mao ni si Tatsuki, basta bateri, Tatsuki. Raman tagang endorser ani. Pero okay na kay amigo man. Og kining nakahukas nga naasa wala, iyan ning igsuon. Mo ning lag-iming. Ako gyapon amigo. Kini may pinakakuya og trabaho kay di ni basta-basta trabaho naani sa barko nagtrabaho kabalo mo sa iyang trabaho mukat-kat na sa barko limpiyuhan niya ng barko kutob sa mataya diya mga hugaw diya iyan ang limpyuhan tibuok barko iyan ang tuyok-tuyok og limpyo buhis-buhay po ni kay maglatay-latag barko ni iyan ang mga mananap diya sama sa ilaga butiki ok iyan ang paggukdon ilabay dito sa kabalo ka ng mga inchik di ba na gusto ka ng mga hugaw gusto na gumot jud ang ilang sakyanan di ba nakasimple sa di magdugay iya kung gitagan og 100 kana kabalo mo sa una ipalit nagbahalina kay siyempre bisita man ko di alang pa chipinon pa ko nila happy sila bisita o ganang nakabareng si James Bond James Bond igagaw din nila ni palit na nagbateri maulang to salamat.